pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman ang magpabiling ang pulong mo. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag na to kadasig, naghatag kadaugan, naghatag panalangin sa atong pagpuyo sa kalibutan. Inpadaintan gihatagag mayong panglawas. Di na nabatunan nato ang kalipay ug kalinaw gikan sa atong buhi nga Dios. Sa ato nga panaguban, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang kagagahom. Dios nga mo'y nagatiman og nakig-uban ka na. Dios nga mo'y nangulos sa matag usa sa among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa mga panalangin. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamong tanan, sa imong pagpanalipot. Salamat o Dios sa imong paggiyaw, pagtudlog, pagpahinumdum, pagpasidaan sa mga butang nga gikinahanglan namong ampingan, ibigan, buhaton sa amtang kami nagapaabot sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan Dios nga makagagahom. Nianaw sab kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo, pagdawat sa mga panalangin nga imong giandam alang kanamo. Salamat o Dios nga imo na usab kaming i-bless imong mga mensahe. Imo na sab kaming paambiton sa mga pulong nga mo'y muhatod kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Nga mo'y muhatag kanamo sa kinabuhing mainandamon sa imong mga panalangin. Kami nagtuo amahan nga kanunay kang nag-andam og mga butang nga maayo alang kanamo. Mga butang nga naghatag kanamo kalipay, kalinaw, labas sa tanan Ginoo. Imo kaming gitaghatag ka tagbawan sa tanang mga butang nga niya kanamo aron kami makapadayon sa pag-alagad, paghalat, pagdahig, pagpasinuog kanimo. Amo na usab itugyan diha kanimo nga among kinabuhi sa among panag-uban karon. Salamat o Dios nga kami mahimong panalangin usab sa ubahan labi na sa among Pinoy-anan. Mga lugar diin kami imong gibutang. Padayon ka o Dios nga magapanalangin. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran nga padayon naghatag kanamo sa tanan nga among gikinahanglan. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi amahan. Kadiha lamang kanimo ang tanan nga kami makadawat og kasiguruhan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa kanatong tanan. Maayo nga pagiguban, maayong pagpaminaw sa atong makigsunan diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao, ilang ni Brother Julius. Maayo nga buntag, maayong pagpaminaw ni Brother Julius, Brother Johnny og ni Sister Christy diha sa Sitio Linao. Og sa atong makigsunan mga Alianic family, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Good morning kanatong tanan. Happy listening sa tanan ato makigsunan sa 11.3 nga nanong kadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod Malabuyok sa province of Cebu. Maayo nga pakiguban, maayong pagpaminaw sa ato makigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Pantag, mga Alianic family also, og maayo nga pakiguban sa mga Dinoyo family diha sa Pantag og sa Sitio Kalugtugan. Maayo nga pagpaminaw ni Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola nga nanuka diha sa Sitio Tubod. Maayo nga pagpaminaw ang Dios magpanalangin. Sa to karong panag-uban mga kaigsuonan, ang atong hisgutan
mga tambag nga atong makaplagan diha sa sulat ni Apostol Pablo alang sa iyahang kaabag nga si Timoteo. Kining maong tambag mga kaigsuonan maghatod ni sa pangapanalangin, mahimo ni nga makaanda makasangkap kanato aron ikaw ug ako padayon makasinatis panalangin sa Ginoo. Mayo nga pakiguban sa tanan tong mga kaigsuonan nga nagsunod ni antong programa ug mainiton madinasigon sa pag-share niini ngadto sa atong mga kaila ilabi na gyud sa inyong mga higalag pamilya. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Jong PG Kata sama ni Kataw, Katab no. Maayong gabi, maayong buntag pastor. God bless from Imelda Sambuanga, Sibugawi. Maayong buntag no, maayong pakiguban. Happy morning sa tanan. Sister Mary Ann Simbrano. Maayong buntag pastor, pa-shout out po from Bayabas, Nabunturan, Davao de Oro. Magpaampo ko pastor nga maayo akong pagpanganak. Gikan ni Day Merian. Salamat kaayo sa imuhang pagiguban ug tuohi nga ang Dios maghatag kalampusan sa imuhang pagpanganak. Si Darwin Bayawan, good morning pastor. Salamat di ay sa imong mga pulong nga naa sa YouTube. Kay kahapon wala ko kasimba kay pang-adlaw akong duty. Sa dihang nagsulat ko sa imong live pero wala maong naminaw ko sa imong YouTube. Nabati na ko ang maayo kaayo nga pulong sa Ginoo nga imong gi-share. Blessed jud kaayo. Kagahapon nag-live ko ang ako ang account Gideon Candelario ang akong gigamit. Wala ko musod sa ang pulong mo kinabuhi ko. Mana nga ang uban wala makalantaw nga naatay live kagahapon. Kung ato mga kaigsoon no nga wala pa kadungog sa mga mensahe kagahapon, pwede ra gyud ninyo nga i-search ang ako ang account Gideon Candelario o pwede ra gyud ninyong i-follow, i-like no ang ato ang ako ang account Gideon Candelario. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Maribel. Ako ani tagaan og pagtagad. Maribel Ilogon, hello pastor. Good morning kanatong tanan. Maayo nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pwede prayer request ko pastor kauban kaayuhan sa panglawas labi na sa financial. Okay. About sa financial mga kaigsonan, gihatagan na gyud ta og tin-aw klaro kayo nga pamaagi aron ang mga panginahanglanon sa atong pagpuyos kalibutan dili gid kita makulangan. Ang mga pamaagi sa Dios sa mga kaigsuonan nga gibutang dihas bala ang kasulatan, usa ra gyud nga ang angay natong paningkamutan atong ma-apply. Kasi dihang ma-apply nato mga kaigsuonan kanang mga financial nga atong gipangayo gitinguha, tagbuon ra gyud na sa Dios nga atong gilagaran. Siya gitagiya sa tanan. Ang tanan niyang mga pamaagi wala niya gihikaw, iyahang gipadayag diha sa balaang kasulatan. Ang ato ra gyud, mao ra gyud ang pagkinabuhi kay kung atong ikinabuhi atong i-apply, mga kaigsuonan, panalanginan ta sa Dios sa tanan natong pagabuhaton. Diha pa lang sa Deuteronomio kapitulo 28:1 hangtod sa 13, imong makit-an diha ang pamaagi sa Ginoo nga pertig yung klaro ha. Kung ato nang buhaton, ana mga financial diha sa atong pagpuyos kalibutan, dili ganiya pasagdan. Iatubang ang mga kalisod. Si Jocelyn Bagyo, ganahan gyud ko maminaw sa maanindot nimong mga mensahe ug labaw sa tanan nga mga pulong sa Ginoo kay dili gyud nako nasabtan ang tanang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Salamat pastor sa imuhang panahon. Adunay nitawag nako gikan sa Malaysia, ako asang tubagon ha. O niya pasod lang ko og mupasulod lang ko og kanang mupasulod lang ko sa og mga awit makalangit, ako sang tubagon. Pagpasalamat ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko nimo.
sa kubang mga unos ug balot apan ang gingaso wa mahuti puso tunog ug bagyo sa kinabuhi ko di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko mao ang pagkain nimo ang pagsayaw ikabalos ko ang paglukso ikabalos ko pagpasalamat ikabalos Okay no, dalaygon ang Dios. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni Sister Bibi or Bivi, no? Nanuka diha sa Malaysia. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, ato mga kaigsunan nga mainiton, madinasigon, nga nagsunod sa itong mga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Diin pa dahin ang Dios naguban o nagpanalangin o nagtagbo sa tanan nga ilang gikinahanglan. Ang Dios pa dahin magpanalangin ka natong tanan. ikabalos ko pagpasalamat ikabalos ko nimo ang pagsinggit ikabalos ko ang pag-awit ikabalos ko mga pagdayeg ikabalos ko nimo Ginoo. Okay, igabalos ko Ginoo ang mga pagdaig, ang mga pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matag usa kanato. Dalaygon ang Dios, awit makalangit, handa ka na ba? Diri lamang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Baguio. Kaya ako nining nabasa. Sister Leah Jean Tahan Langit, maay buntag, mayo nga pagpaminaw. Og matod pa ni Jocelyn. Kay mo di daghan day ang gimong iyang gisen. Si Naomi Piano Caranel, good morning Pastor Gideon. Og sa tanang naminaw. Og ni Brother Rotsel Gaba Singgit, good morning. Matod pa ni Sister Leah Jean Tahan Langit, maayo nga buntag Pastor. Og sa tanan, dalaygon ang Dios. Salamat sa pulong mo kinabuhi ko. Payo nga pagpaminaw ni Dante Apavol. Good morning Pastor. Makapaminaw na sad mi sa pulong sa Ginoo. Amen. No? Nindot kayo ang mga pulong ug kanabitang makahatag kanato og pamaagi aron makasiguro kayo ta nga ang panalangin sa Dios kita mismo ang makasinati. Nindot kayo kita mismo ang makasinati og saad sa Dios. Dili gyud niya pakyaso nga ang tanan nga nagtuog nagsalig kaniya dili niya pasagdan. Si Zoraida Regis, maayo nga buntag Lord o God bless you. Gasper Golo, bless morning sa tanan o kanimo Pastor, God bless natong tanan tigpaminaw. Maayo nga buntag ni Bustisoy. Good morning Pastor Wansing from Sikatuna Bohol. Kumoylaw family request kog labod. Maayo nga buntag ninyo diha ato mga kaigsuonan diha sa Bohol. Atong ipasuot mga kaigsuonan ang awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa, awit makalangit labod. Gikan ni Luyans Kabilugan, maayo nga buntag Pastor watching from Bulacan. Wow, no, may buntag ninyo diha. Og ni Brother Daryl Herolaga, malipayong buntag Pastor Gideon, og malipayon na usab sa tanan dalaygon ang Dios sa matag usa nato nga kinabuhi. Salamat po sa Dios. Watching from Marcos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Request ko Pastor, request ko kanta makalangit Pastor Milagroso. Pinagisay mong mga labod uban sa pagtuo
dawaton ko ang kaayuhan. Gika ni Ginaline Villara, maayo nga buntag ganimo pastor og sa tanang mga ka suking tigpaminaw ning maong programa. Salamat kay makapaminaw na usab mi sa mga labas nga mga mensahe. Pa-shout out ko sa amo ang pinalanggang pastor. Si Pastor Manuel og si Julieta Yapi diri sa Taganaan, Surigao del Norte. Request kog awit makalangit gipabaton. May buntag no, may pagpaminaw ang Dios magpanalangin. May buntag sa tanato mga kaigsunan, mga alagad sa Ginoo des Surigao. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malis. Maayo nga pakiguban ni Mary Rose Belieres, alik ginon. Maayo nga buntag pastor, kumusta pastor? Shout out sa tanang taga-Bugho, Sulungon. Pastor, maayong buntag sa tanan mga silingan namo naminaw ko diri sa Martillo, La Libertad. Pastor, God bless you. Maayong buntag ninyo diha sis, ang Dios magpanalangin ilabi na sa inyong mga silingan diha. Maayong buntag ninyo mga silingan. I hope na amo kanunay sa mga panglawas o kami nga inyong mga igsuon padayon nga nagampo sa Dios nga naa kanunay tang naas ihang proteksyon. Ato gayon nang gipangayo sa Ginoo ug ato nang tuuhan nga inyo usab kanang masinatian. Ang Dios magauban mga panalangin ug hatag kalipay kalinaw sa inyong pagpuyo diha sa Sulungon, La Libertad, Negros Oriental. Ako nagpauto. Si Garsper Golo, request kog awit makalangit pastor ning dapin. Maayo nga pagpaminaw ni Lia Mayor. Maayo nga buntag nimo pastor og sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo nakasugod ko sa imong live. Kay sige lang ko replay. Prayer request ko sa ako anak nga gihilantan og ako pag umangkon to sa ospital. Ang Dios magaayo sa imong anak ug ang Dios magahatag og kaluwasan og magahatag og pagtagbo sa imong pag-umangkon nga na hospital. Makagawas na imong pag-umangkon mo na among prayer. I declare in Jesus name. Maibuntag ni Sister Ida Obrador. Maibuntag sis, kumusta mo diha sa Guadalupe? Og maayo nga pagpakiguban ni Sister Gingging Simpron, si Sasi Condi. Matod pa ni Mary Rose Belieres, pastor pahubad ko sa akong damgo. Pastor kabahin sa akong magulang ba nagpakasala daw to niya ang babae nga iyahang gipakaslan pastor minyo pod nya bag-o pa pod gikasal nya nangutana ko sa akong magulang anong nagpakasal siya nga bag-o man ning gikasal ning bayhana ana siya ay tan-awon ra nato ni og unsay resulta ani naglibog jud ko ani pastor og unsay hubad ani ang imuhang buhaton ani Sister Mary Rose. Pwede ra gyud kaayo nga imong bisitahon o kahatawagan pakigistoryaan ang imong magulang pangumustaha o niya mas maayo nga imo na siyang dasigon sa pulong sa Ginoo kay ang gihisgutan sa imong damgo dili gyud literal nga babae usa na sa kabisyo nga gisudlan sa imong magulang maunay bantayanan og maunay mensahe sa imong damgo dili gyud na siya kana bitawng dili gyud na siya literal nga babae nga iyang giminyuan bisyo kumbaga bisyo na siya siguro daghan mang klaseng bisyo nga kanang bisyo nga makaulang sa tawag sa Dios sa trabaho sa Dios naay mga bisyo nga nakapahinay nakapapugong sa trabaho nga gihatag gipiyal sa Dios sa imong magulang. Siguro dagahan mang mga bisyo no ako alang nga mga lutaw kayron nga mga bisyo like kaning billiard kung dili gyud na maayo nga ang Kristohanon mo apil og billiard o kaha email
mabantayanan kaayo. Pangumustahan lang unya dada sa mga pag-ampo nga dili magpadala ang imong magulang sa mga bisyo. Mayo nga pakiguban ni Bilin Ortiga, ni Mirian Simbrano, Riponte, pa-shout out nako akong Papa Pastor. Mao si Pastor Alim de la Piña, Pastor Santa Pi, salamat. Paibuntag Pastor, Pastor Ilim de la Piña. Mayo nga pakiguban, ang Dios magpanalangin. Kumusta? Mo diha Pastor. Si Ida Mondihar. Mayo nga buntag Pastor Gideon, God bless us all, especially kanimo nga maoy nagawali sa pulong sa Dios, ingon man usab sa tibuok mong pamilya. Pastor, na-curious lang ko sa wali nimo ni adtong adlaw nga about sa mga milagro nga matumba-tumba. Unya Latin ang gigamit di ay, pero biblikal manggod ang gigamit nila daw. Nang libog hinuon ko kay si Ginoong Hesus jud. Ako gusto sundin. Paki-explain daw Pastor, og sa daghang salamat Pastor. God bless all the time. Salamat kaayo no. Ako na sa ning pasudlan og awit makalangit milagroso diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Now sa atong panahon mga kaigsuonan, gibubo na sa Dios ang balang espiritu. Ang balang espiritu nanagyo na sa tao nga nagtuog midawat kang Kristo na nimo. Nako na natong tanan. Og sa diha nga ang balang espiritu mabatunan na sa kinabuhi sa tao. Ang giklaro sa Biblia, luwasonon na ta. Hinumdumi ha, kita ang luwasonon. Kita ang luwasonon sa katapusang kapungot kasuko sa Dios. Mao na ang gitagaan tagpatik, ilhanan nga kita iyang luwasonon. Luwasonon niining naong sa kalibutan. Kaysa dihang nagtuo ta sa Ginoo, ang kaluwasan nga atong naangkon gikan man sa pagkaulipon sa sala sa maragod sa panahon sa mga Israelita, nga ang mga Israelita nakabaton og kaluwasan, og ang kaluwasan nga ilahang na dawat gikan sa pagkaulipon sa Egypto, pero wala pa sila sa yutang saad. Nagpadulong, nagpaingon pa sila sa yutang saad, og sa dihang nagpaingon sila sa yutang saad, padayon ang Dios nga nagtudlo, naggiya, padayon nga gitudloan aron mahimong masinangkapan og labos sa tanan, mahimong mapailubon, mapaubsanon aron dili sila mahimong magarbohon sa panahon nga makasud na sila sa yutang saad nga maong kanan. Mausab kita sa atong panahon karon gibubo sa Dios ang balang espiritu. Gani mga igsoon, si Jesus mismo miingon nga ang tawo nga mutuo kaniya, ang tawo nga naa na kaniya, makabaton og mga kanabitang mga ilhanan. Usas mga ilhanan nga kita nagtuo kang Kristo, ikaw og ako makahimo og kanabitang mahitabo ang mga milagro nga kaniadto dili nato makita sa ato ang kaugalingon. Now, usa sa mga problema sa katapusang mga adlaw, dunay mga tao nga manungha nga matud pa ipalabaw nila ang ilang kaugalingon kaysa uban. Mo nay bantayanan nga gamit ang ngalan sa Ginoo matud pa sa sulti ni Apostol Pablo. Actually dili man ni ako agyong mensahe kining ato ang kinibitaw atong gihisgutan. Dili ni akong wali, dili ni akong mensahe, kundi wali ni Apostol Pablo, ug mabasa gayud nato mismo sa iyang mga sulat diha sa Tesalonica. Nga moabot ang panahon nga dunay tao nga mulingkod sa trono sa Dios. Kung moingon tang mulingkod sa trono sa Dios, dadon niya ang ngalan sa Dios, dadon nila ang mensahe ni Jesus. Pero ang ilang binuhatan dili tukma sa mga pagtulunan ni Kristo. Og kining klase nga mga tao, mga kaigsuonan, bantayanan kaayo ni, og ang mga Kristohanon nga seryoso nga nagtuon sa Biblia, maoray makabantay niini. Pero ni antong mga taong wala kaayoy pagtagad sa Biblia, daling malimbungan. Kay kining mga klase nga mga tao nga matud pa sa wali ni Apostol Pablo, niining katapusang mga adlaw maghimo silang mga milagro. Unya lahi sa gipakita ang mga milagro. Timan ini ha,
lahi sa mga milagro nga gipakita ni Ginoong Hesus. Unsa may kahimtang nga gipakita nga mga milagro ni Ginoong Hesus. Ang mga tao, mga kaigsuonan, kung imong lantaon sa panahon ni Ginoong Hesus, even sa panahon ni Apostol Pablo, nag-ayo si Pablo, nag-ayo ang Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo, nagmilagro ang Dios pinaagi sa mga apostoles, like ni Pedro, ni Pablo, ug uban pang mga apostoles, mga kaigsuonan, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo ug sa panahon sa Balang Espiritu gikan sa mga apostoles. Ang ilang pagwali dili sama ang ilang kanabitawng ang ilahang pag kasinati sa mga milagro dili sa mga sama karon nga mga milagro. Ang kinahanglan pang matumba ang tao isa maayo. Kinahanglan pang matumba ang tao aron makadawat sa Balang Espiritu. Sa Biblia dili matumba ang tao nga puno sa Balang Espiritu. Sa Biblia dili matumba ang tao aron siya maayo. Unya giklaro gyud sa Biblia mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo nga bantayanan kaayo ang mga tao nga muhimog milagro sa ngalan ni Hesus sa mga pulong ni Jesus nga gamit ang Latin nga pinulungan. Kaysa ako nang gikaingon kaniadto, mingkuyog ko usa ka pastor nga naghimog mga milagro nga Latin ang gigamit. Gitudloan ko unsaon pagbasa. Gipasabot ko unsay buot ipasabot. Nahitabo mga kaigsuonan na ay mga pulong nga di gyud masabdan. Amantod pa mao ni speaking tongues. Walay makahubad sa speaking tongues. Matod pa sa mga rason sa uban nga mga magwawali. Mga igsuon, apan kung imuhang tan-awon ang Biblia, kung magsulti gani kag lahi nga pinulungan nga dili mahubad, pahunungon kay dili na naiya sa Dios. Kay si Jesus nagsulti lahi nga pinulungan, nahubad. Mao na nga magbantay ta sa mga lahi nga mga pinulungan nga dili mahubad. Kaysa ako ang nasinatian ang mga pinulungan nga dili mahubad, orasyon. Usas ako ang nakuyogan sa una, naghimog milagro, ang maong magwawali, unya ako ragi gitarista, kuyog-kuyog sad ko. Unya doon na may gibisita nga tao nga matod pa gipadautan, migawas ang dila, og mihubag og ang dila mga igsoon na abot na diri sa duol sa dughan, unya gisalay na lang og planggana. Ya makahadlok lang ing tan-awon. Di ko mulantaw. Kay mahadlok ko nga mulantaw. Unya giampuan. Unang ampo sa ngalan ni Hesus, sa dugo ni Ginoong Hesus. Way epekto. Gitirahan og Latin nga pagampo. Naayo. Ang gigamit orasyon. Ngano ako nang nadiskubrihan kay ang usa ka magwawali nga naghimo sa mao nga pagampo inigdayong Holy Week kanang Marso, April, moadtog langob magpuasa. Unya dunay mga libreta nga ako mismo dili kasabot pero sila magkasabot. Unya akong gitun-an samtang kanang ako ang kay nakuryoso ko mga kaigsonan, ako ang gi-interview. Usa day ka klaseng orasyon. Unya ang orasyon mao ni naay mga orasyon mga kaigsonan nga ipaaway sa isig ka orasyon. Kung ang orasyon aning tawhana lupigon atong usang orasyon, katong usang orasyon nga makapalupig sa iyang orasyon, ihatong ilabay itong iyang orasyon o katong orasyon nga nakapalupig sa iyang orasyon, mao to iyang adapon, mao na po to iyang bairon kumbaga. Mao na nga magbantay ta kay dili ta ng mga milagro ikas Ginoo. Kung imong lantawon ang katapusan nga
panghitabo diha sa Biblia. Ang Antichrist mohimog mga milagro, mubuhi ganig tao. Muna nga magbantay kita. Unsay mga ilhanan diha sa Biblia aron makabantay ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang giingon diha binuhatan. Ang ilang binuhatan. Kung tukma bas bala ang kasulatan. Mao nang kinahanglan gyud ta magtuon og Biblia. Kay dili man ta kaila ang mga tawo nga naghimog mga milagro sa ilang mga binuhatan kung tugma ba na sa binuhatan sa Ginoo kung wa tay panahon sa Biblia. Malang mintras do na pay panahon, ako kang gidasig sa pagtuon kanunay sa Biblia. Ako kang gidasig sa pagpamalandong kanunay sa Biblia. Maayo nga buntag, maayo pakiguban matud pa sa atong igsoon Sister Gingging. Good morning Pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo sa iya sa atong mga kinabuhi nga kanunay iya kita ginaproteksyonan. Dalaygon ang Dios sa matag usa. God bless. Request awit makalangit lahutay dito sa cross. Salamat kaayo sa Ginoo. Kumusta mo diha Sister Gingging? Si Ima Balsamo Korsami, maayong nga buntag. Good morning. Si Alan Opingo, maayong nga buntag Pastor sa tanang naminaw karon. Urasaha, God bless Pastor uban sa imong pamilya. Maayong nga pakiguban ni Agnes Triumphante. Maayong nga buntag sa tanan naminaw sa pulong mo kinabuhi. Pakiawit lahutay po dalaygon ang buhi nga Dios. Maayong nga pakiguban ni Albert Masangkay og ni Dante Apabol. Good morning Pastor. Tabangi mi og ampo kompletong kaayuhan sa among pastora nga tuwa karon sa na-admit kay gioperahan. Okay, pwede ra gyud ko ipiin nimo Brother Dante o niya tagay ko ngan sa imuhang pastora. Si Melinda Riambonanza, maayo nga buntag. Si Melinda Riambonanza nga taga-Tagum. Si Josephine E. Vicente, maayong buntag. Si Ray Pastor, great lang ko sa pamilya Kadosali. Si Nahon Papa family watching from Talisay, Cebu. Maayo nga buntag. Maayo nga pakiguban matud pa. Good morning Pastor. Sister Josephine and Vicente nga nanugad sa Talibon, Bohol. Maayo nga pakiguban ni Nini Dasa. Maayo nga buntag Pastor. God bless sa imong programa. Og maayo nga pakiguban. Good morning ni Lud Dili. Ay matud pa maayo nga buntag Pastor Gideon na ako'y gi-PM nimo gabi. Mangayo kog tambag nimo. Salamat. Okay, ako agyon na nga basahon. No? Wala ko kabasa kaani nagsayo kay nanikay sikay sad ko mga igsoon kay para pod sa ako ang mga anak. Si Ashley Atendido na mimiss ko ang imong wali kapag dili ko makapamati sa imong wali Pastor. Salamat kaayo. Wala lagi profile imuhang kuan account. Okay. Si Sister Teresa Masangit Mandanao, maayong buntag. Si Gregorio Kiring, maayo nga pagpaminaw. O dalaygon ang Dios, no? Ni Arlene Inot, maayong buntag ninyo diha sis. Atong igsoon diha sa Lapu-Lapu, kumusta mo? O maayo nga pagpaminaw. O ipakumusta ko ni Pastor Renato Inot. Si Paps Jilon Mengito, maayong buntag. Brad Pabs, ang Dios magapanalangin kanimo, ang Dios nakakita ug ang Dios nasayod ug ang Dios matinod-anon sa tanang matinod-anon. Guniting gining mong bersikulo diha sa Salmo 18:25. Mas maayo imo na siyang memorization ug akong gideklarar sa imong kinabuhi ang Salmo 128. Sa imong kinabuhi panalanginan kas Ginoo. Si Elmi Imem Siasim. Good morning Pastor Gideon og sa tibok na imong pamilya og sa tanang viewers. Si Danilo Kapalak, maayong buntag watching from Liluan, Cebu. Maayo nga pakiguban ni Delsa Gumaid. Good morning Pastor, salamat sa Ginoo nga makapaminaw na pod ko. Paki-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala ilabi na sa inyong pamilya. Ang Dios magapanalangin sa inyong pagbuhat nini. Maayo nga pagpaminaw ni Romulita Bugais, Pastor, request ko prayer sa akong pag-umangkon nga si Risa Mi balik-balik yang hilanat kunya na ay ubo nagsuka pod ato nang dadon sa mga pag-ampong ang kayuhan, no? I declare
complete healing and fast recovery no sa atong igsuon. Ang Dios maghatag kaluwasan ni Sister Risa. Kumplitong kaayuhan. Sister Ginggim Simpron, matud pa okay lang jud mi diri pastor. Salamat sa Ginoo kay kanunay magauban kanato. Wow. Good morning pastor. I receive pastor dalay ko ng Dios gikan ni Paps Giloan. Padayon ta mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban, ang ato rong hisgutan mga tambag sa balaang kasulatan nga gikinahanglan natong makatunan aron sa Dios kita kanunay panalanginan. Maayo nga pakiguban ni Churami Kasilaw, maayo nga buntag Pastor Gideon og sa tanan nagsunod sa imong programa watching here in GY Pastor while nag-duty ko. Salamat sa Ginoo nga naglig-on siya kanunay. Gikan ni Myrna Montaverde, papre ko sa akong mga anak ug bana nga makabaton og kinabuhing dayon og magbag-o sila sa kauban nako. Ay ayaw undangi sa pag wali, ayaw undangi sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Si Annie Rose Nama Arquilo, maayo nga buntag pastor Orquilo. Matod pa maayong buntag pastor watching here in Barangay Amio, Santa Catalina, Negros Oriental. Pastor pag-greet ko sa Nama family og Orquilo family pastor. Salamat and God bless. Maayong pagpaminaw sa inyong tanan diha, ilabi na sa ato mga kigsunan diha Amio, Santa Catalina. Maayong nga pagpaminaw ni Rosalie Sol si Krisa Mizin, pastor patabang ko pre na ako'y message ni mo diri. Okay, ako araning isip no ha. Ako arang yang tan-aon ang ako ang account Gideon Candelario. Si Anali Carinal. Good morning pastor watching from Negros Oriental Provincial Hospital. God bless, protect you always and your family. Si Bisinta Panin, good evening pastor. Salamat sa Ginoo kay nakabalik na jud ko og simba. Pastor kay nasakit man jud ko. Pastor salamat. Okay, salamat no sa kaayuhan. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Padayon ta sa paghatag og panahon pagtubaya sa ato ang mga kaigsuonan ilabi na sa inyong mga mensahe nga inyong gipaabot diri sa atong panag-uban. Oras sa itong programa alas 10 na sa kabuntagon. Tarong kay ang tanan nakasala. Mga tambag aron makapadayon diha sa panalangin sa Dios samtang nangalagad atong mabasa diha sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12 hangtod sa 20. Mga tambag nga angay natong makantunan og angay natong ikinabuhi samtang nagpuyo tas kalibutan. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Myrna Montaverde. Bago pa lang nabautismohan sa Voice of Youth taga San Fernando Agusan del Sur. Okay. God bless pastor, purihin ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. No, dalaygon ang Dios sa tanang kinabuhi. Atong katahon mga kaigsuonan ang gi-request diri nga awit makalangit nga lahutay og dito sa cross.
may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay kasiya, ug dili kakapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Importante gyud mga kaigsuonan mo lahutay ra gyud ta. Lahutay ra gyud ta sa pangalagad mga kaigsuonan. Taliwala sa mga pagsulay. Awit makalangit mga kaigsuonan, nasaan na kaya ako sa mga gi-request ato ang silent followers dire sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko.
Maayong nga buntag ni Edith Lumanda, maayong nga buntag pastor, daghan mi diri na minaw sa balay sa akong bayaw kay nag-celebrate sa iyahang birthday. Happy birthday sa akong bayaw, Charina Galis, diri sa Panabo City. Og akong gi-connect og speaker aron kaming tanan makadungog sa pulong sa Ginoo nga imuhang giandam pastor. Daghang salamat, dalaygon ang Dios. Happy birthday sa imuhang bayaw, Sister Edith Lumanda. Ang Dios magapanalangin sa iyang kinabuhi og magauban uban sa iyang pamilya. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin sa kinabuhi sa imong bayaw nga nining tuiga ang Dios mahimaya, ang Dios malipay sa iyang kinabuhi tungod kay iyang alagaran ang Dios. Ug labos sa tanan, ang Dios nagaandam og dugang panalangin, dugang mga katuigan, pinulupilong mga katuigan nga puno sa panalangin nga gikan sa Dios nga atong gialagaran. Happy birthday no sa bayaw sa imuhang atong igsoon no, bayaw sa atong igsoon nga Sister Edith Lumanda. Maayong nga pakiguban ni Risa Hogo there. Good morning pastor. Hello sa tanang nag-view karon. God is good all the time. God bless you pastor. From Selwi at Fulumulok, South Cotabato. Maayong buntag ni Joy Bayhon og maayong nga pakiguban ni Melinda Riam Bonanza og maayong buntag ni Joey. Good morning pastor sa anaminaw imo mga pulong sa Ginoo. Wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Pinakain mo ako patungo sa'yo. Ako kamong gidasig sa pag-abli mga kaigsuonan sa atong Biblia. Sa inyong Biblia karon, pwede ra gyud ninyong gamitan og Biblia nga nasa cellphone o kaha Biblia nga naa sa papel. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede rin yun na inyong ipaabot diri sa ato nga programa samtang nag-live ta. Ako ra sa tang tagaan og pagtagad. Niya samtang nagpadayon ta sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo, din atong madunggan karon ang mga tambag sa Dios nga iyang gibilin pinaagi sa sulat sa iyang alagad nga si Apostol Pablo. Ako sa pong tagaan og panahon ang pagtumbaya no sa inyong mga pangutana o mga request diri sa ato nga panag-uban. Sister Edith Lumanda, maayong matud pa amin pastor og salamat kaayo pastor, nalipay akong bayaw sa imong mensahe sa iyaha. Happy birthday, ang Dios magpanalangin. Ibig mo ang isang katulad ko sa masamang gawa. Hinangin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na. Alang sa mga kaigsuonan ron na nagsunod o nagsilibrar no sa tuig nga diin gipakatawa ang atong igsuon ato sa tagaan og awit nga happy birthday. Happy birthday day no sa tanan nga atong mga kaigsuonan nga nag-birthday nining adlaw. Happy birthday sa tanan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. May you feel Jesus' love every day of the year. Oh, happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. And the best year you've ever had.
happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. May you feel Jesus' love every day of the year. Oh, happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. And the best year you've ever had. Mao na gyud pinakaimportante mga kaigsuonan, mabati na to ang gugma sa Ginoo sa matag tuig sa atong kinabuhi. Kay kun ang gugma sa Dios mao'y mabati nato sa atong kinabuhi mga kaigsuonan kus Ginoo, kanunay tang madaugon, kanunay tang malipayon. Sa atong panag-uban mga kaigsuonan kus Ginoo, atong blihan karon ang Biblia diha sa unang Timoteo kapitulo 1. Atong basahon diha sa bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 20. Gihatagan kinig uluhan ni Apostol Pablo pasalamat tungod sa kaluoy sa Dios. Bersikulo 12, nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakong kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man kong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Kaniadto ako siyang gipasidpadan, gilutos, gibugal-bugalan, apan ang Dios naluoy kanako. Kay dili paman ako magtotoo og wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubo sa atong Ginoo ang iyahang nahingapin nga grasya nganhi kanako. O gihatagan ako niya sa pagtuo og gugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasala. Og ako ang labing dautan kanila. Apan gikaloy-an ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasala ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus. Aron nga mahimo akong panag-ingnan alang sa tanan nga mutuo kaniya og makadawat og kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon og dili makita ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kangturan. Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua, gipasubay kini sa mga propesiya mahitungod kanimo nga gihimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imong pagpakigbisog diha sa tinuray nga pakig-away og padayon sa imong pagtuo og limpyo nga konsensya. May pipila ka mga tawo nga wala mamati sa ilang konsensya og tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Nahilakip kanila si Himeneo og si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila og dili na magpasipala sa Dios. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanato. Sa sulat ni Apostol Pablo diha sa bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 17, diha giklaro gitinaw ni Apostol Pablo ang dakong kaluoy og plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Diha sa bersikulo 12, 13 mga kaigsuonan, diha gipakita kung unsa siya kadautan. Ug matud pa mga kaigsuonan nga sa iyang kahimtang kaniadto gilutos niya si Jesus, gibugal-bugalan niya si Jesus, gidaog-daog niya si Jesus, gipasipad-an niya si Jesus. Kung mangutana ta mga kaigsuonan, kanus man ni nahitabo? Giunsa man pagbuhat ni Pablo nga si Pablo mga kaigsuonan kung imong tan-awon, si Pablo mintumaw, gibayaw na si Jesus. Wala magyud kakita si Pablo ni Jesus. Wala gyud si Pablo sa panahon nga si Jesus nagkanabitang naapas kalibutan. Kay ang kuyog ni Jesus mga kaigsuonan katumag yung mga unang mga tinun-an, mga unang mga apostoles. Giunsa man pagbuhat ni Pablo sa iyang pagpanaog-daog ni Jesus, sa iyang pagpasipala, pagbugal-bugal ni Jesus. Now atong hinumduman diha sa libro sa buhat, si Pablo usa ka taong manglulutos ug ang iyang gilutos mga taong nagtuo ni Jesus.
Mga tao nga nagsangyaw sa mayong balita. Usa sa mga minglutos sa mga sumusunod ni Jesus, ang unang mga apostoles, ang unang mga tinunan ni Hesukristo. Usa nga minglutos, usa nga mingbugal-bugal, usa sa mga kanabitang nanamastamas sa mga magtotoo kini si Pablo. Ug sa iyang pagbuhat nini, siyang pagluto sa mga magtotoo, siyang pagbugal-bugal sa mga magtotoo. Sa diha nga na kanabitang nakabaton siyang konsensya, naabli na ang iyahang panghuna-huna, nakabaton na siya og pagtuo o gipahari na niya si Kristo Jesus. Didto niya na sayran nga sa diha nga lutuson di ay ang usa ka magtotoo, usa ka alagad sa Ginoo, usa ka magwawali sa mga mensahe sa Dios. Gihimo niya ni diha kang Kristo. May hinungdan tinuod og na-confirm ang wali ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 25 sugod sa 31. Nga miingon si Jesus, bisag unsay inyong buhaton sa ubos nga akong mga igsuon, gibuhat ninyo kini diri kanako. Ang mga tao nga nagbuhat niini, mga kaigsuonan, wala magpasabot nga wala na sila'y kaluwasan. Wala magpasabot nga wala na sila'y chance kinabuhing dayon. Sa atong matag pamilya, sa matag kanabitang matag kaila, doon na tayo mga kaila nga or kaha pamilya nga minglutos sa mga magtotoo, may bugal-bugal sa mga magwawali, ming bugal-bugal sa mga magsasangyaw, o naghimog mga dili maayo nga mga pulong batok sa mga magwawali. Dinhi gipasabot mga kaigsunan nga kanang mga tawhana wala magpasabot nga wala na sila paglaom. Wala magpasabot nga wala na sila'y kapasayloan. Kay bisan unsa kadautan ang tao, gani giangkon ni Apostol Pablo, kung doon na may dautan, siya ang pinakalabang taong dautan. Apan tungod sa dako kayong kaluoy sa Dios, tungod sa dako kayong kaluoy mga kaigsuonan sa atong Ginoong Kristo, gibukbo sa Dios ang grasya sa iyang kinabuhi. Diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, diha giklaro kung unsa gyud ang tao, kung unsa gyud ang kahimtang sa tao nga nakadawat sa grasya sa Dios. Atong makita gyud sa kinabuhi ni Apostol Pablo, diha nato makit-an ang dakong kausaban. Ang tao nga dautan, ang taong manglulutos, kung imong lantawon si Apostol Pablo mga kaigsuonan, kriminal. Siya ang misaksi aron si Esteban mamatay. Si Apostol Pablo ang mitugot aron si Esteban patyon pinaagis pagbato. Dili sayon ang kamatayon ni Esteban. Ug usa si Apostol Pablo ang misaksi sa kamatayon ni Esteban. Si Esteban kriminal. Mao nang miingon siya nga, kung doon na may mga taong dautan, kung doon na may mga taong makasasala, ako ang pinakalabaw makasala. Ako ang pinakalabaw nga dautan. Pero dalaygon ang Dios. Nagpasalamat si Apostol Pablo sa atong Ginoong Kristo. Kay ang iyang pagkadautan, giilisan og pagkamatarong. Kung doon naman kay pamilya, doon naman kay mga kaila nga naglutos nimo, ayaw kaguol, ayaw kasakit. Mga taong makasasala nga wala makaila sa Dios, nga mulutos nimo, mulutos nato, mubiay-biay, mga kaigsunan, mubugal-bugal, manamas-tamas, ayaw kaguol. Kay ang Dios nagtanaw sa tanan. Ang Dios nasayod sa unsay angay niyang buhaton sa atong kinabuhi ug sa mga tao nga nagbugal-bugal. Ug
Kung doon naman kay mga pamilya igsoon nga wala pas Ginoo, ayaw sila ka guli. Ayaw pa wala sa paglaom. Sama ni Apostol Pablo. Nga bisan unsa sa kadautan, kung doon na may mga tao nga dautan, ingon si Apostol Pablo, labaw siya kadautan. Pero doon ay plano ang Dios sa iyang kinabuhi. Kung naamas imuhang pamilya mga kaigsuonan nga wala pa ka alagad sa Dios, ayaw kaluya, ayaw gayod pag kana bitang, ayaw tuguti nga mawad-an kag paglaom. Nga moingon na ta nga dautan na gyud, wa na gyud nay paglaom, maimperno na gyud na. Wala tay katungod sa pag-ingon nga maimperno sila. Kaya ang dunay katungod ang Dios ra gyud. Kanang mga taong makasasala, mga igsuon, taong mga naa sa kalibutan, nga maoy kanang gigamit aron sukdon ta, nga maoy gigamit aron sulayon ka, ayaw gyud og kagool, ayaw kaluya, labi na kung ang imong pamilya ang gigamit. Kay sila sama nimo, sama nako, sama natong tanan nga nabuhi o gibuhi sa Ginoo uban ang iyang plano. Dunay plano ang Dios nganong nabuhi sila. Dunay plano ang Dios nganong nataog nahimugso sila sama ni Pablo. Moabot ra gyud ang panahon nga sila mabago. Ang bugat mga kaigsuonan nga pagsulay kana mga tawo nga nagsangyaw gamit ang pulong sa Dios apan sige ra og pagpakasala. Kay ang giingon ni Apostol Pablo, mga igsuon, dapat palayan. Dapat palayan ang mga tao nga magagsigig sangyaw o magsigig wali apan sige repod og buhat og dili maayo. Maunay gipakita sa sulat ni Apostol Pablo sa atong nabasa karon. Kay doon na may duha ka klase nga tao nga magtotoo. Na atong hinumduman ha, dunay duha ka klaseng kahimtang sa taong nagtuo og Dios. Dunay duha ka klase nga kahimtang sa taong Kristohanon. Ikaw ug ako, mga igsuon ko sa Ginoo, dapat makailata sa atong kaugalingon kung asa ta niining duha ka klase. Una, Kristohanon siya nga nagtuo apan nagsigirag bisyo. Sigirag pagpangdaot, sigirag paghukom. Labaw sa tanan sigirag yung bisyo. Pero ang ikaduha nga klaseng Kristohanon siya nga nagtuo, pero seryoso nga nagsunod sa mga pulong ni Kristo. Seryoso nga nagsunod sa mga pagtulunan sa Dios o sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Ikaw ug ako dapat makailata kung asa ta sa duha ka klaseng Kristohanon. Giun sa pagpaila sa Dios ang duha ka klaseng Kristohanon nga atong makaplagan dihas bala ang kasulatan. Ang unang klaseng Kristohanon, doon na nay pulong sa Dios, doon na nay bala ang Espiritu. Apan wala ka pamuhat. Matod pa ni Jesus, nangatulog. Gikatulgan ra nila ang suga, gikatulgan ra nila ang lana, wala sila magandam og igdudugang. Daghang mga Kristohanon nga naanay pagtuo, apan wala magtuon sa pulong sa Ginoo. Wala magandam og igdudugang. Mga igsuon, maunay bugat nga mga kanabitang bugat nga sitwasyon kay ang klase sa mga tao nga sama ni ana nga nakabato na og kaayuhan, nakabato na kagawasan, nasayod na sa kamaturan apan sige ra gyapon puyo sa kalibutan. Ang giingon sa balang kasulatan, dili wala na panahon pa sa pagdasig kanila. Wala na panahon pa aron kanabitang tudluan pa sila sa paghinulsol. Dili na angay ibalik ang mga unang pagtulunan sa Kristohanong mensahe nga imong makitag babasa diha sa Hebreo Kapitulo 6.
Kay kanang klase nga mga tao nga nasayod nas kamatuoran as sa pansigir gyapon o pagpaksala, mga igsuon kos Ginoo, dili na mistil pa nga walihan aron sila maghinulsol. Kay nakabalo na sila sa kamatuoran. Maabot ra na ang panahon nga ilang maamguhan ang tanan. Unang moabot gyud ang panahon mga kaigsuonan nga ang atong isig ka Kristohanon kana bitawng isiparet gyud ta. Daw nay mga Kristohanon nga naay bisyo, magtapok rupunas mga Kristohanon nga naay bisyo. Daw nay mga Kristohanon nga seryoso nga nangalagad sa Ginoo, mukuyog ug makig-uban gyud na sa mga seryosong mga tao. Monay usas mga ilhanan, mga igsuon kos Ginoo nga gipakita sa balaang kasulatan. Pero alang sa mga tao nga wala pa sa Ginoo, kung doon naman kay pamilya, doon naman kay kaila, higala, nga wala pa sa Ginoo og dili pa magtotoo, dili ka dapat angay mabalaka. Dili ka dapat mabalaka mga kaigsuonan. Nganuman, sila sama kanato gipakataw nga naay plano ang Ginoo. Sama ni Pablo, grabe siya kadaotan. Pero doon ay plano ang Dios nga gamiton siya. Nakadawat si Pablo sa grasya nga gibubo sa Dios pinagi kang Kristo Jesus. Og ang tao nga nakadawat sa grasya sa Dios, nakita nato ang kausaban. Ikaw ug ako dili gyud ta malimbungan. Ang tinuod nga tao nga nakadawat sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo. Sa ato pa, ang tao nga nakadawat kang Kristo o midto kang Kristo, wala na gyoy bisyo. Pero alang sa mga tao nga moangkong Kristohanon apan nagsige rag bisyo, dili pa na sila hingpit nga Kristohanon kay naghari pa ang pagkabakakon. Munang diri sa tong programa, kung ikaw Kristohanon nga naay bisyo, kinahanglan mo desisyon ka. Ug ang imong desisyon dili dapat mag-agad sa tao. Dapat gikan nimo ang desisyon. Nga kinahanglan biyaan, kinahanglan ilayo nimo ang imong kaugalingon sa mga bisyo nga diin naghari nimo. Kay dili gyud mahitabo ang tao makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo nga naay bisyo. Ang akong tutukan mga kaigsuonan nga mensahe dinhi sa ato nga panag-uban, kining duha ka klase nga o duha ka mensahe nga gikinahanglan natong bansayon sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan anaro nato atong kaugalingon ni ining duha ka klaseng mensahe kay sa panahon nga ato ning mainsayo ug ato ang maikinabuhi kining duha ka klase mensahe. Ang gisaad sa Dios nga panalangin ato gyung mabatunan. Si Apostol Pablo duna say daghang mga katabang or gitawag kaabag. Dunay mga kaabag or katabang si Apostol Pablo nga miunong kaniya. Duna po'y mga kaabag katabang si Apostol Pablo nga maoy sinugdanan sa kagubot sama sa iyang katabang nga si Alejandro. Si Alejandro mga kaigsuonan maoy naghimo og kagubot kaguliyang sa mga panahon or dapit nga gialagaran ni Pablo mga kaigsuonan kos Ginoo. Usa sa mga nagdalag kagubot mga kaigsuonan kos Ginoo si Alejandro. Muna nga sa katapusang sulat niya diha sa kapitulo 1, ingon siya din hinahilakip kanila si Himeneo og si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila og dili na makapasipala sa Dios. Daghan nga mga kaabag si Pablo, si Tito, si Marcos, Lucas, si Lydia, si Timoteo, si Demas. Daghang mga katabang si Pablo sa iyang pagsangyaw sa mayong balita. Apan ang uban,
nga mga katabang ni Apostol Pablo kinahanglan nga ihang palayan. Kinahanglan mulayo siya, mulikay siya. Kay maoy nakahatag og kagubot og kalangan sa buluhaton ni Pablo. Apan dunay mga katabang, mga kaigsunan, si Apostol Pablo nga miunong kaniya. Usa na niini si Timoteo. Ug dunay mga mensahe ang Dios nga gisulat ni Apostol Pablo alang kang Timoteo, maingon man nga alang kanatong tanan. Ug kining duha ka mensahe, mga kaigsunan, mao ni ebidensya, ilhanan nga ikaw ug ako takos nga panalanginan sa Dios nga atong ilagaran. Ug dili kita mapakyas sa panalangin sa Dios, kay ang Dios matinud-anon man sa iyang mga pulong nga atong nakatunan og nadunggan na sabdan dihas bala ang kasulatan. Diha sa bersikulo 19, mga kaigsunan, ingon si Pablo, padayon sa imong pagtuo og limpyo nga konsensya. Kining duha ka mensahe, mga kaigsunan, mao ni gikinahanglan aron makapadayon ta sa pagpangalagad sa Dios diha sa mga buluhaton nga gitugyan sa Dios sa atong pag-alagad kaniya. Kay sa atong pag-alagad sa Dios, mga kaigsunan, doon naman tayo mga tagsa-tagsa kabuluhaton. Og ang tagsa-tagsa kabuluhaton, mga kaigsunan, gibase ni sa tagsa-tagsa ka mga hiyas, gasa nga gihatag sa Dios. Dunay mga hiyas o gasa nga gihatag sa Dios, ug dunay mga hiyas o gasa nga gihatag sa balang espiritu. Dunay mga kaigsunan nato nga gitaga-agasa sa pagkamahinatagon. Ug ako mismo, mga kaigsunan, nakasaksi nga walay pugong-pugong sila sa paghatag o pagtabang. Mahinungdan, nagpadayon kining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay kining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko, daghanan ni mga pagsulay nga nasinatian o nagian, apan tungod sa pagkamaayo sa Dios. Dunay gigamit ang Dios nga mga matinud-anon nga mga kaabag, katabang sa trabaho sa Dios sa pagsangyaw sa mayong balita. Kay kining pagsangyaw sa mayong balita mahitungod sa paghari sa Dios o kaluwasan nga giandam sa Dios alang sa matag tao, mao ni gisugdan nga trabaho ni Ginoong Hesus. Nga matud pa diha sa Lucas kapitulo 4, mga kaigsunan, 18 hangtod sa 19, si Jesus mismo, mga kaigsunan, mingsulti pinaagi sa sulat ni Propeta Isaias nga matud pa nga gitawag o gipili si Jesus aron sa pagsangyaw sa mayong balita, pagsangyaw sa paghari sa Dios. O kining baong buluhaton, mga kaigsuonan, ihaning gitugyan o gisalig sa mga matinud-anon nga mga magsasangyaw o mga magtutuo kaniya. Sama ni Apostol Pablo nga matinud-anon nga magsasangyaw, walay pugong-pugong sa pagtambag, walay pugong-pugong sa pagsulti, walay pugong-pugong sa pagtudlo sa kinabuhi sa tao aron ang tao makamatngon, ang tao makahigmata, ang tao, mga kaigsuonan, makakaton sa pagkinabuhing takos sa tubangan sa Dios. Kay si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kung imo lantaon, wa say pugong-pugong sa pagwali. Kung baga walay ikog-ikog, kay kanang kaikog, mga kaigsuonan, dili man gyud na makatabang. Makadaot ng kanabitang maikog ka sa imong igsuon mo nang di ka kasulti, maikog ka sa imong isig ka magtotoo mo nang dili ka karebyok, dili na makatabang. Kining duha ka pulong, mga kaigsuonan, nga miingon si Apostol Pablo, ikaw anak Timothy, nagpadayon man ka sa pakig-away. Kay kita, mga kaigsuonan, nagpadayon man ta sa pakig-away. Samtang nagtuo ta sa Ginoo ug nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, nagpadayon ta karon sa pakig-away.
ug ang kahimtang sa pakig-away dili pinaagi sa dugo ug pisikal, dili pinaagi sa kusog ug abilidad, kundi pinaagi sa espirituhon nga bahin. Nakig-away ta diha sa mga pag-ampo. Ug diha sa mga pag-ampo mga kaigsuonan kos Ginoo, diin nagpadayon ta karon sa pakig-away. Mga igsuon kos Ginoo, ang gikinahanglan diha sa pagpadayon nato sa pakig-away, mga igsuon kos Ginoo, ang pagtuo. Importante gyud ang pagtuo mga kaigsuonan kos Ginoo. Nga magpabilin kini siyang pure. Magpabilin kini siyang genuine. Mga igsuon. Ang mga pamaagi nga gipakita sa Dios, nga gitudlo sa Dios, alang kanatong tanan, aron ang atong pagtuo makapadayon diha sa tinuod nga pagtuo. Ang pamaagi, mga igsuon, maura gyud ang pagpamati sa pure nga mga mensahe sa Dios. Usa sa mga problema nga nakita ni Apostol Pablo, nganong dunay mga tao nga mubiya sa pagtuo, nganong dunay mga tao mga kaigsuonan nga sa una grabe ka seryoso sa pagbuhat sa buluhaton ingon nga kaabag ni Apostol Pablo, apan wala makapadayon. Nganuman tungod kay ang ilang pagtuo dili na pure. Nganong dili na pure? Tungod kay wala na sila mamati sa pure nga mga mensahe. Gani si Apostol Pablo mga kigsunan nakabantay og iya kining gisulat diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. Nag-ingon siya dinhi, muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao na lang nga ang ilang gusto, ang gusto mao na lang ang ilahang sundon, no? Ang ilahan na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon, og magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Diha sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, mismo si Apostol Pablo nakasinati nga dunay mga tao nga grabe ka dasig sa pagpangalagad, apan sa dihang dunay mga pagsulay. Ang kadasig napulihan og kaluya. Ang uban nibaliktad na. Kabantay mo mga kigsunan nga daghang mga tao nga wala nakapadayon sa tinuod nga pagpangalagad. Nganong wala na sila makapadayon sa tinuod nga pagpangalagad? Una sa tanan mga igsuon kos Ginoo nga hinungdan nga gipakita ni Apostol Pablo, ang hinungdan nganong dili ka padayon ang tao sa pagpangalagad tungod kay buhi pa ang iyang tawhanon kinaya. Timan ini siyang mensahe kung diha sa kinabuhi sa tao nga nagtuo sa Ginoo, kung buhi pa ang iyang tawhanon kinaiya, moabot ang panahon nga ang iyang pastor o ang iyang mga magwawali mahimo niyang kontra. Tinuod na muna'y bantayanan kaayo. Example, sa imong kinabuhi, ingon tang Kristohanon, ingon tang tinun-an ni Jesus Christ. Kung buhi pa ang tawhanong kinaiya sa imong kinabuhi, timan ini siya, muabot ang panahon nga mismo ikaw malain sa imong pastor, malain sa imuhang mga magwawali. Kay nganuman, ang tao gani nga naapay tawhanong kinaiya, dili gyud na mudawat og wali. Labi na kung maigo na ang tawhanong kinaiya. Nadayon ang kasina, nadayon ang pagbikil-bikil. Mao man ay giingon ni Apostol Pablo, ang kinaiya sa tawhanong kinaiya diha sa Galacia kapitulo 5:19. Sayon kaayo ang pag-ila sa tawhanong kinaiya. Nya dili na matudluan. Mahinungdan si Apostol Pablo nagdasig ni Timoteo, anak,
Anak ko Timoteo, padayon diha sa pagtuo. Ingon siya diha sa unang Timoteo kapitulo 1 versikulo 19. Padayon sa imong pagtuo. Unsa may mga angay natong buhaton aron makapadayon ta diha sa tinuod nga pagtuo. Usa sa angay natong buhaton mga kaigsunan aron makapadayon ta diha sa tinuod nga pagtuo. Kinahanglan mamati ta sa mga wali uban ang pag-ablik Biblia. Maminaw gani tagwali, minaw gani tag mga mensahe sa Dios diha sa mga magwawali uban ni gyud pag-ablik Biblia. Kay ang mga wali karon sa atong kapanahonan giluto na. Kumbaga maayo kaayo ang starting biblikal, Diosnon, balaanon, putli nga mensahe. Pero kung di ka magtuog Biblia, ang maong mensahe magkahinay rag kalayo sa tinuod nga pamaagis Ginoo. Di man ta makabantay ana kung kita mismo nga naminaw sa pulong sa Dios or sa mga wali, wa tay basa-basag Biblia. Kay giluto na. Sama ragod sa akong gikaingon nga kung maminaw og wali ang tao mahitungod sa giklaim sa uban nga sila ang tinukod ni Kristo, sila ang pundasyon sa kamatuoran, mugamit pog mga bersikulo sa sulat ni Apostol Pablo ug uban pang mga sulat sa Biblia. Kung di ta magbasag Biblia, masaag ta. Daghan karon kaayo mga magwawali. Magwawali sa pulong sa Dios o gigamit ang pulong sa Dios para pagkontra pud sa ubang mga magwawali. Para pagbugal-bugal pod sa ubang mga magwawali. Siguro ikaw ug ako nakabantay na sa makaingon tang dagan sa atong kapanahonan karon. Mahitungod sa espirituhon nga bahin diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios gigamit aron pagbugal-bugal sa tao nga nagsangyaw pod sa pulong sa Dios. Kon ang usa ka tawo nga naminaw sa pulong sa Dios, way panahon, way kadasig sa pag-ablis Biblia, ang may tabo ana malimbungan. Aron makapadayon ta diha sa tinuod nga pagtuo, sa akon ang gikaingon, ang gikinahanglan, kung maminaw gani tagwali, ubani gyud pag-ablig Biblia. Dili lang pag-abli, ubani ang pagbasa. Kinahanglan kuyugan nimo ang pagpaminaw diha sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung naminaw ka, dapat basahon nimo ang mga pulong sa Dios nga imong nadunggan, basaha diha sa balaang kasulatan. Unya sa diha nga imong ning basahon, inig-uli nimo sa imong Pinoy-anan o kaha na amang ka sa imong Pinoy-anan, imo nang reviewhon og sa matag karon og unya. Review ha. Og sa imong pag-review, pag-ampo ka sa Dios, mag-ampo ka sa Dios. Paghimog mga pakigsulti sa Dios. Sa atong panahon karon dili na sayon. Dili na ta dapat mga kaigsuonan nga isalig nato ang kaluwasag kapag-uhan dihas mga magwawali. Kay wala tay laing saligan aron ang kapag-uhag kaluwasan atong mabatunan, kundi ang mga pagtulon-an lamang kang Kristo. Daghan na kaeron mga magwawali, mga kaigsuonan nga minggamit sa Biblia, minggamit sa pulong sa Dios para pagpukan pod sa laing mga magwawali, para pagdaot o pagpatay sa mensahe sa laing mga magwawali. Kumbaga hugaw na kaayo mga kaigsuonan ang panahon
nga ato karong napuy-an. Ubang magwawali, mo depinsas adlaw nga balaan, mo depinsas adlaw ipapahulay. Ang ubang magwawali, muguba pod sa adlaw ipapahulay. Ang ubang mga magwawali, mga kaigsunan, kung imong lantahon, muguba sa kinabuhi sa mga pastor. Uni ang uban pod, muguba pod sa dili kinabuhi sa mga pastor. Sa dili mga pastor. Kung kanunay tang maminaw sa mga wali nga sama ana, kabalo mo unsay mahitabo sa atong pagtuo? Magkalayo. Imbis magkalayo. Malayo ang atong pagtuo sa pamaagis Ginoo. Kana bitang damor ang tao maminaw sa mga wali o mga pulong nga walay panahon sa pagbasag Biblia, nga walay panahon sa pagpakigsulti sa Dios, sa pagampo sa Dios, sa pagpangonsulta sa Dios. Ang mahitabo ana, malayo ang iyang pagtuo. Mao nang dili nato katingad-an nga dunay mga tao nga permiro wanis nahimong Trinity, naay Trinity nahimong wanis. Na ay Katoliko na himong Muslim, na ay Muslim na himong Katoliko. Ngano man, tungod kay ang ilahang pagtuo wala na basis pulong sa Ginoo. Wala na basis sa mga pamaaging pagtulunan ni Kristo. Dunay mga tao nga ang ilang pagtuo nag-agad og milagro. Pagkamatikod ang ilang simbahan mura magwala may milagro, wa may tumba-tumba, sige rin manigwali. Nimbalhin sa ubang mga grupo ga dunay milagro ug dunay tumba-tumba. Unya feel nila ang presensya sa Ginoo kung sila'y pasultihon apan ang kinaiya way presensya sa Dios. Muna'y problema. Daghang mga tao, mga kaigsuonan nga kanunay mosulti nga na-feel nila ang blessing, na-feel nila ang presensya sa Dios, pero dihas Pinoy-anan walay kalinaw, walay kalipay. Diha sa simbahan walay kalinaw, way kalipay. Nganong nahitabo man na siya? Tungod kay ang pagtuo dili na limpyo. Nganong dili na limpyo ang pagtuo? Kay sa dihang naminaw sa mga wali, wala ubani og pagpamalandong sa pulong sa atong Dios. Muna ako mga pagdasig aron ang imong pagtuo padayong putli, padayong buhi, samtang maminaw kag wali, ubani pod og mga sakripisyo sa pag-ablig Biblia, pagbasag Biblia, pagpamalandong sa pulong sa Dios, pakpakigsulti sa Dios. Munang diri sa ato nga programa, kanunay tang gidasig sa Ginoo nga magtuon og magbasa tag Biblia. Ingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan sa ikaduha nga mensahe nga gikinahanglan nato nga tagaan og kana bitang pagtagad, tagaan nato og sakripisyo. Kinahanglan bansayo nato tong kaugalingon. Kinahanglan mga kaigsuonan ikaduha, limpyo ang atong konsensya. Unsaon man aron magpabilin nga limpyo ang atong konsensya. Kana bitaw ang tao nga limpyo og konsensya di gyud na magmahay. Pero kanang sige kag kamahay, dili na limpyo ang imong konsensya. Unya kana rabang mapuno ang tao mapuno og kanang pagmahay. Kana bitang mayong ka nga nganong man pong na buhat man to, nasulti man to. Maunay kabalo mo unsa? Maunay tigpatay sa kalipay, tigpatay sa kalinaw. Malinaw na unta ka kayo, malinaw malipayo na unta ta kaayo,
Unya kay dili man limpyo ang imong konsensya. Ang tao nga dili limpyo og konsensya kanang mag-alindasay na. Dili na mahimutang na kanunay ang pagbasol, na kanunay ang pagmahay. Nya ang mahitabo ana mga kaigsuonan kus Ginoo, dili malinawon ang una-una. Nganuman, dili naman limpyo ang konsensya. So unsa may mga gikinahanglan natong paningkamutan aron magpabiling limpyo ang atong konsensya? Kana bitang mubati tag konsensya sa ato ang isig ka Kristohanon. Kana mubati tag konsensya ilabi nas mga magwawali, ilabi nas atong pastor. Unsa man ang atong buhaton aron magpabilin nga limpyo ang atong konsensya diha sa simbahan, labi na sa atong pastor. Una, aron magpabiling limpyo ang atong konsensya, kinahanglan magpaubos sa tanang panahon. Pagpaubos, unsa may mga ilhanan, mga kaigsuonan kos Ginoo, mga ilhanan aron kana bitang naakas pagpaubos. Atong tan-aw ni mga kaigsuonan kos Ginoo. Usas mga ilhanan mga kaigsuonan aron naakas pagpaubos, ingon ang Biblia, ilha nga mas maayo ang uban kay kanimo. Ilha nga mas maayo ang uban kay kanimo. Pero kon ilho nimo ang imong kaugalingon nga mas maayo kay sa uban, ang mahitabuan na dili na nimo makatunan ang pagpaubos. Kana bitang ang asawa muila na siyang kaugalingon nga mas maayo siya kay sa bana, or ang bana muila na siyang kaugalingon mas maayo siya kay sa iyang asawa, dili naman na kapaubos. Kabalo ba mo ang tao nga dili kaantigong mo paubos, dili na mo dawat og tambag. Hilasa na kung siya'y tambagan, moabot na gyud ang panahon nga hilasa na siya kung siya mao'y walihan. Ug usa na siya kana bitaw kumbaga kagaw nga mulaglag sa kinabuhi, mulaglag sa kalag sa tao. Bantayanan kay na siya nga kinaiya. Usa sa mga gikinahanglan aron magpabiling limpyo ang atong konsensya, kanang dili bitaw ta magmahay, dili bitaw ta kanang dili bitaw mo lungtad ang atong mga desisyon, ang ato ang mga pagbuhat, dili mo sangput og bagmahay, dili mo sangput pagbasol, kana bitaw makadahig yung ka sa Dios, nga makit-an nato nga kanunay maayo ang Dios atong kinabuhi, kay nagmadaugo nagmalampuson ta sa pagkinabuhi nga maayo atubangan sa Dios. Kanunay tang limpyo gid ang atong konsensya, kanunay tang nagmadaugon kumbaga. Sultihan ko kamo sa pamaagi mga kaigsuonan sa akong nagikaingon, paningkamutan nato ang pagpaubos. Naani bersikulo mga kaigsuonan naa sa sulat ni Apostol Pablo. Ako ning tan-aon, pangitaon sa nako mga igsoon, kay wala na ko
Naabot to sa Pilipos. Ako sang pangitaon. Si Apostol Pablo ang kasulat ani. Pilipos kapitulo 2 versikulo 3. Okay. Mao ni pamaagi aron na kay pagpaubos. Kay importante magyuning na tay pagpaubos. Kay usa sa mga makatabang nato aron limpyo ang atong konsensya kini mang pagpaubos. Wa nay lain. Pagpaubos, di ba malimpyo ang imong konsensya? Pero pag hinambog, di ba naay mga pagmahay? So unsa may mga ilhanan o unsa may mga angay buhaton aron naagyot tay pagpaubos or nagkinabuhi ta nga mapaniubsanon. Unsa may angay natong buhaton sa atong kaugalingon sa atong nauna. Matod pa sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 3. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Wow. Kining maong minsahia kabalo ko nga sayon kayo ning masabtan. I-apply ni siya sa inyong Pinoy-anan. Kay ako ning gi-apply ingon nga bana sa among pamilya. Sa amo ang pagpuyo. Ang bana, kung dili ka antigong mo paubos, kabalo ba mo? Ang ibutang siyang una-una o ibutang siyang kasing-kasing, mas maayo siya kay siyang asawa. Ang problema mao ni, kung ang asawa mo ilapod sa iyang kaugalingon o sa iyang mga nahimo nga mas maayo siya kay siyang bana, ang pamilya mawagtangan og kalinaw. Unya ang tao nga wala nay kalinaw, wala nay kalipay, naghari na ng kagubot, dili na makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Maubitaw ng kabanday mo diha sa Kristohanon nga kinabuhi. Daghang mga Kristohanon nga maayo kaayo maka-smile ngadtos uban. Pero sa iyang kaugalingon nga Pinoy-anan og sa iyang mga kaila, aslom na. Kay ngano man, giila naman niya ang iyang kaugalingon maayo kaysa uban. Labi na kon ang asawa na narbaho. Kumbaga, for example lang ha, bantayanan ka ini sa mga kinabuhi sa mga taong naay trabaho. Like ni abroad. Kung ang asawa mo ini abroad ang bana na bilin, bantayanan kayo kung kana bitawng kanang naay panalangin. Daghang mga tao nga imong makit-an nga mauni hinungdan nganong dili sila malipayon. Mauni hinungdan nganong dili sila malinahon. Dali kaayo nga magkagubot, dali kaayo nga kana bitang magkaguliyang. Tungod kay giila nila ang ilang kaugalingon nga mas maayo kaysa uban. Wala sila'y pagpaubos. Dili na limpyo ang ilang konsensya. Munang ingon si Apostol Pablo, anak ko Timoteo, ipadayon ang imong pagtuo ug ipadayon ang limpyo nga konsensya. Grabe ni siya kaimportante. Kining maong tambag ni Apostol Pablo sa usa ka kaabag nga si Apostol Timoteo. So atong gipangita mga kaigsuonan unsay mga pamaagi aron magpabilin ang limpyo nga konsensya. Number 1 nga makatabang aron magpabilin ta diha sa limpyo nga konsensya, pagpaubos.
Kay kun kitang tanan, ikaw pananglitan, ikaw magpabilin kas mapaubsanon nga kinabuhi, di gyud mahitabong magmahay ka. Di gyud ka mahitabong mga igsoon magbasol ka. Kanunay kang magmadaugon, kanunay kang malinawon, kanunay kang mapaubsan, kanunay kang malipayon, kumbaga ubanan ka sa Dios. Example mga kaigsuonan, si Jose. Kabalo ba ka mga kaigsuonan? Lisod sa tao ang pagpaubos kung ilhon na niya ang iyang kaugalingon nga mas maayo kaysa uban. For example, ang sakop sa simbahan o gitawag sa kadaghanan ang membro sa simbahan, kung muilanas iyang kaugalingon nga mas maayo sa iyang mga magwawali, maayo siya kaysa iyang pastor, ang mahitabo ana kabalo mo unsa? Libako na niya ang iyang pastor. Dauto na niya ang iyang pastor og mabugal-bugala na niya ang iyang pastor. Mao nang nahitabo nga naay panagkabahin-bahin. Kay ngano man, daghang mga simbahan nga maayong muwali ang pastor, wa gyoy pugong-pugong ang pastor sa pagwali, kay nasayod siya nga sa dihang iwali niya ni mapanalanginan ang mga tao. Apan dunay mga membro nga wala niya mabantay, nga miila sa ilang kaugalingon nga mas maayo na kaysa iyang pastor. Di ba na ay mga sakop sa simbahan? Or kaha sa inyong mga simbahan? Siguro kamo mismo ang nakamatikod nga dunay mga sakop sa inyong simbahan nga moingon na nga, kanang pastor wa man nakahuman. Grade 4 man ang mong pastor. Kanang moingon grade 4 man ang mong pastor. Wala na nay gana nga maminaw og wali. Kay ngano man, giila naman niya ang iyang kaugalingong maayo. Ang mahitabo ana kabalo mo unsa? Dili na limpyo ang iyang konsensya. Og ang tao nga dili na limpyo og konsensya, ang mahitabo ana di na sila maminaw og konsensya. Mao na niingon si Apostol Pablo, dunay mga tao nga dili na maminaw sa ilang konsensya. Kay wa na may konsensya. Unsaon pagkonsensya sa tao nga miila na siyang kaugalingong maayo. Mao nang ang tambag ni Apostol Pablo sumala sa atong gibasa sa Pilipos kapitulo 2:3. Ayaw kamo pagbuhat bisan unsa kikan sa hinakog nga katuyuan, o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Unsay mga tambal, unsay mga pamaagi aron mawagtang ka sa pagkamahinambugon, ipaubos hinuon ang imong kaugalingon ug isipa kanunay ang isipa kanunay sa tanang panahon kanunay nga ang uban mas maayo kay kanimo. Usa sa mga problema mao ni si Apostol Pablo, daghan siyang mga tinudluan. Daghang mga panahon nga misakripisyo si Apostol Pablo sa kinabuhi sa mga tao nga iyang giwalihan, iyang gitudluan, iyang gikuyugan aron makakaton. Pero sa dihang nakakaton na, miila na silang kaugalingon nga mas labaw kay Pablo. Unsay nahitabo? Gidaot ra nilag unay si Pablo. Bisan sa imong kinabuhi, sultihan ti ka, ilho na gani nimo ang imong kaugalingon, mas maayo ka kaysa imong bana. Sa panahon nga mutingog ang imong bana, dili na lami para nimo. Sa diha nga mutambag ang imong bana, musulti, tambag mo, sulti mo, may para nimo. Sultihan ti ka, dili na medisina para nimo. Para sa imuha, basura ra na. Ano man, miila naman ka nga mas maayo kang asawa kay simong bana. The same time, maurasad ang mahitabo
kung ang bana muila siyang kaugalingon mas maayo kay siyang asawa. Naanay pa nag-indigay. Munang muhatabo, moabot ang panahon na anay pa naglalis, magkwintahanay na sa ilahang mga income. Kini dili lang mahitabo diha sa pamilya, mahitabo po na sa simbahan. Walay lami ang kinabuhing Kristohanon kon ang konsensya dili na limpyo. But ipasabot kon ang kinabuhi sa Kristohanon dili na mapabsanon, wala na nay lami, wala na nay timpla, gubot na, mas magubot pag yun na. Kay una sa tanan tinumdumi ha, ang balang espiritu mo gamit sag tao para tudluan ka, para pahinumduman ta. O niya kasagaran nga gamiton sa Ginoo katong ubos nimo. Magbantay gyud ta ana. Igamit sa Dios ang mga taong walay kaalam aron pakaulawan ang katong nagpakamaalam. Gigamit sa Dios ang mga walay kusog aron pakaulawan ang mga taong miila nga kusgan. Usas mga problema gyud sa pamilya, sa simbahan, kon ang tao magbato na garbo. Kay dili na mo ilag pangulo. Dili na mo ila og magtutudlo. Mangumusta ko sa imuhang kalag. Maghisgot kani kog kalag. Kanang imuhang kinaiya. Kanang imong pagbati. Kanang imuhang hunahunag tinguha, maunang imong kalag. Naa sa kalag ang hunahuna, pagbati, kaibog, pangandoy, kinaiya, maunang imong kinabuhi. Mangumusta ko. Kumusta naman kaha ang imong kalag? Nahimo ba ning panalangin diha sa imong simbahan? Or nahimong makaangin sa imong simbahan? Nahimo ba nang panalangin sa mga buluhaton sa Dios nga iyang gibutang sa mga pastor, sa mga magwawali? Kung nahimong panalangin, congratulations. Kay naakas pagka mapabsanon. Nganong may iyong kong congratulations sa mga taong mapaubsanon, kay dunay saad ang Dios alang sa mga taong mapaubsanon. Iyan ang ipataas. Sama ni Jose. Si Jose, nagbuhat siyang maayo. Ready kanunay si Jose sa pagtabang sa iyang mga igsuon. Pero wala gyud mo ingon si Jose nga, dako kay kog natabang ninyo. Nganong nakatabang si Jose? Kay siya go'y tighatod og balon sa iyang mga igsuon. Pag ingon ni Jacob nga, Jose, aning balon nga akong giandam para sa imong maigsuon. Adali kayong may tando si Jose. Ready si Jose nga mohatod og balon para sa iyang mga igsuon. Karon kay ang iyang mga igsuon, nagplano man igdautan niya. Wala ra gyud pod si Jose. Sa diha nga gitambog si Jose sa iyang mga igsuon dito sa tabay. Gitambog si Jose sa tabay, unya ang gatambog iyang mga igsuon. Ni gibugal-bugalan si Jose. Wala ra gyud magdumot si Jose. Kana bitang taong muila siyang kaugalingon nga dili kana bitang muila sa siyang kaugalingon nga mas maayo gyud ang uban kay niya. Mao magyud nay pamaagi aron magpaubos ta. Unya damurtang magpaubos, damurtang panalanginan. Damurtang mahinlo, malimpyo ang atong konsensya. Di man gyud tama, di gyud na mo inding og pagmahay. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Kini bitang ibutang nato sa tunghuna nga imuhang bana maayo kay nimo, ang imong asawa kay maayo kanimo. Ayaw sad ing na nga maayo ka kay nako. Imuhang gibutang og delikado. For example, ikaw nga bana. Nya labi na kung ikaw nga bana mo iyong ka nga maayo ka kay nako.
Kabalo mo unsa? Imuhang gi unay daot imong asawa. Kay ngano man, mugara man na, magbantay man ka na. Kanang pulo nga ilha ang mauban nga mas maayo kanimo, ibutang nas imuhang kaugalingong pagbati. Ikinaiya na siya, dili kay imuhan ng iyaw-iyaw. Kay kung imo na siyang isulti, imo ng iyaw-iyaw, hinambog rupuga na. Kinahanglan imo na siyang ikinaiya. But ipasabot, mugawas manggod ang respeto mga kaigsuonan, hinani niha, mugawas manggod ang respeto, diha sud sa imong kasing-kasing para sa imong pamilya, kon imong giila ang uban mas maayo kay kanimo. Pero kung imong sulti, imo pag yung kanabitaw, maayo kay ning akong bana maayo kayo ning akong bana, labaw na ako ni. Magbantay ta. Kay basig magbaliktad na. Magbaliktad niya na. Daghang kayong mga nahitabuan na. Nga daghang kayong mga sakop sa simbahan, mudayeg sa ilang pastor, maayo kay nimo pastor, pagkataod-taod mga kaigsuonan pila ka tuig. Bati ay gyud namo pastor. Kung giila nimo ang imuhang magwawali nga maayo, buhata sa kahimtang, ayaw isulti. Buhata, ikinaiya. So mo nay atong i-practice aron mahinlo ang atong konsensya nga dili mo resulta og pagbasol, pagmahay, ha? Para malinawon, malipayon ang atong pagkakristohanon. Sunod, nga gikinahanglan natong bansayon aron magpabiling limpyo ang atong konsensya, abtik ang atong pagpaminaw, dili kay abtik ang pagsulti. Usas mga problema gyud sa tao, grabe ka abtik kang musulti pero hinay maminaw. Sugi dayon, wa pagani ka klaro sa iyahang na dunggan. Kabantay mo nga dunay mga tao nga nakadungog lang, hunghong sit-sit lang gani, pero wala na, naputak na, wala na. Iyahang pagpaminaw, hunghong ra. Pero sa diha nga nakakita na siyang tao, wala niya ihunghong, gisyagit na. Masay buot ipasabot na ay mga panghitabo, wala pa kaayo masabti, giso-gilo na. Muna'y problema gyud. Munang kuhaon nato ng problema, ha. Maura man gyud nay kasagarang hinungdan nganong dunay kagubot sa pamilya o sa simbahan. Dili abtik ang pagpaminaw, pero abtik ang pagsulti. Munang atong batasanon, kinahanglan abtik tang maminaw. Unya, dunay pagpugong ang pagsulti. Na ay kontrol wa. Ingon ang Biblia, dili madili dalion nga musulti ang mga taong maalamon. Una batasanon nato, ha. Kinahanglan ato ning bansayon aron malimpyo kanunay atong konsensya. Ipakamaayo ang uban, dili atong kaugalingon. Kay maunay trabaho o kahimtang sa taong magpaubos. Ang taong magpaubos sanon, dili mo sangpot sa pagbasol o pagmahay. Kanunay nang madaugon. Kaduha, abtik maminaw. Ang asawa kinahanglan abtik maminaw sa instruction sa bana. At the same time, ang bana abtik pagmaminaw sa unsampoy sulti sa asawa. The same time, di sa simbahan. Sunod, kanunay natong eksaminon atong hunahuna. Kanunay ba bitawng check upon ang atong hunahuna? Kung atong hunahuna na uyon ba ni sa Biblia, wala ba ni magpahiuyon sa kalibutan?
Mga igsuon kus Ginoo, maunay usas makatabang aron sa atong pagpangalagad, limpyo ang atong konsensya. Nganong kinahanglan limpyo ang atong konsensya, mga kaigsuonan? Makatarong manggudta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Yes, makatarong ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Pero kung dili gani limpyo ang atong konsensya, dili ta ganahan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay magpagarbo man ta. Nya, ang taong garboso negatibo. Ang taong garboso, mga kaigsuonan, puro negatibo. Makadungog og mga maayong balita, negatibo ang iyahang masabtan. Makadungog, makabalo nga dunay mga tao nga gipanalanginan, negatibo gyapon ang mahuna-hunaan. Kabantay mo nga dunay mga tao nga makadungog nga ang iyang igsuon gipanalanginan. Ang tao nga garboso, ang taong negatibo mo ana na, mapurdoy ra na. Anya mo ingon dayon, siguro nag-apam siguro. Niya Kristohanon, dili maayo nga kitang mga Kristohanon inana. Dili maayo gyud nga kitang mga Kristohanon inana kinaya. So aron makapadayon ta diha sa buhi nga pagtuo og limpyo nga konsensya, kinahanglan ta andam mamati sa pulong sa Dios. Kinahanglan andam kanunay sa pagdawat sa mga minsay sa pulong sa Ginoo. Nya kinahanglan magpaubos, aptik maminaw, nya kanunay magbag-o sa hunahuna. Eksamino nato ang atong hunahuna. Kay ang mga tao nga lig-on og pagtuo, mingpadayon diha sa buhi nga pagtuo og limpyo og konsensya, mga kaigsuonan, sila ang kanunay panalanginan sa Dios. Sila kanunay daling panalanginan sa Dios. Kay dili man gyud gusto ang Dios nga ang iyang panalangin masayang. Tanawa ra gud unsay giingon sa Biblia, ayaw ihatag ang bulawan sa baboy kay tunuban rana. Dili gusto gyud ang Dios nga mausik ang panalangin. Mauna nga, speaking about panalangin, dili na niya basta-basta nga ihatag sa mga taong dili takos sa panalangin. Kinsa ganitong mga taong dili takos sa panalangin? Dili buhi ang pagtuo ug walay konsensya. Pero ang mga tao nga takos sa panalangin sa Dios, nga andam nga panalanginan sa Dios, mga taong buhi kanunay og pagtuo ug limpyo kanunay ang konsensya. Kay ngano man kabalo ang Dios, ang tao nga buhi og pagtuo, siya lamang ang mubuhat sa pamaagis Ginoo. Pero ang taong patay og pagtuo, di gyud na mubuhat sa pamaagis Ginoo. Ang tao nga buhi og pagtuo, bisag dili na siya dasigon, bisag dili na siya walihan, nagkinabuhi ra gyapon nas pamaagi nga gibilin sa Dios sa balaang kasulatan. Unsa may mga pamaagi sa Dios aron ta panalanginan? Ihalad ang mga maayong butang. Ihatag ang iya sa Dios. Pasidunggi og tumana kanunay ang mga sugo sa Dios. Mga igsuon kus Ginoo, ang pamaagi sa Ginoo nga gibilin sa Biblia alang nato dili lubog. Grabe ka tin-aw. Ang lubog naaras sa hunahuna sa tao, naaras kinaiya sa tao. Pero bless kaayo ta nga may buhing pagtuo ug may limpyo nga konsensya. Manaingon si Pablo kadto kang Timoteo, anak, Timoteo, para dili ka saag, dili ka mapriha aning Alejandro. Lig-una kanunay ang imong pagtuo. Ipadayon ang imong pagtuo. Paningkamuti nga dunay kay limpyo nga konsensya. Kay si Apostol Pablo nasayon nga ang tao nga buhi kayong pagtuo, dili magreklamo sa panahon nga suguon nas Ginoo. Wa gireklamo. Sige rang tando. Yes Lord, yes Lord.
Ay kausa nga giingnan ko mga kaigsunan, katong halin sa baboy, katong 18,000. Imagine na, 18,000. Giingnan ko sa Ginoo nga ipalit na gyuta tukurig simbahan. Ang nahitabo kay akong asawa wa pa man kaapas atong panahona. Ang nakanindot sad na akong ipasalamatan ang Dios bisag wa sa kaapas, kanang andam siyang naminaw. Munay nakanindot sa magtiayon ba. Doon naman mga panahon nga di kay ta kaapas. Pero kung di ta kaapas, pero andam gihapon ang pagpaminaw, makasabot kita. Ang taong makasabot matud pa sa ubang pinulungan, ang taong makasabot dili magbagotbot. Ang taong di kasabot kanunay, ang taong nakasabot di magbagotbot, apan ang wa kasabot kanunay magbagotbot. Sige ra nagbagotbot. Unya ang taong kanang magsigig bagotbot mga kaigsunan, walay tumong ang buhat, dili mapahilo na. Nya kanunay nang masayop. Bantay mo kanang mga taong nanarbaho, unya gubot ug unahuna, sige nagkasayop. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalaginan sa Dios. Ug giandaman sa Ginoo og panalangin. Salamatan nato ang Dios sa mga pulong nga atong nadunggan nakatunan sa atong panag-uban. Usa kini sa mga ilhanan nga ikaw ug ako nakabaton og buhing pagtuo ug may limpyong konsensya at tubangan sa Ginoo. Kini ison Pastor Gideon, mag-ampo alang kanatong tanan. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong among nadunggan, sa mga pagtulunan nga among nasabtan. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan aron makapadayon mi sa pagkinabuhi, sa pag-alagad kanimo uban sa buhing pagtuo ug limpyo nga konsensya. Salamat Lord nga imo kaming gitudloan unsaon aron limpyo kanunay among konsensya. Imo kaming gitabangan unsaon pagpaubos, imo kaming gitudloan unsaon pagka mapaibsanon sa imo atubangan ug sa tanang tao. Bless kami Ginoo nga kanunay namo ning ma-apply sa among pagpuyo sa kalibutan. I declare blessing sa akong mga kaigsunan ug akong gideklarar ang kompletong kaayuhan sa akong mga kaigsunan nga naa karoy balatian, hilanat ubo, besag unsay mga problema sa lawas sa kinabuhi sa mga tao. I declare healing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat Ginoo nga imong gitagbo usab ang mga panginahanglanon sa akong mga kaigsunan nga naaron sa ospital. Ug bisan pas kawaladon imo kami gitudloan aron kami makalingkawas og makabaton og kinabuhing madagayaon sumalas imong mga pulong. Ako silang isalig itugyan nga kanimo. Ako silang itugyan kanimo umahan. Kuniti ang among kinabuhi. Tipigi sa imong gahom sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini inyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Pagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan nakapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang.
Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,